Wala pa gani ma-recover ang mga alahas sa Oro Sugbo Pawn Shop and Jewelry Store nga gitulis niadtong November 25 sa nakalabay nga tuig diri sa Maydalan, Colon Street, Cebu City, na napoy laing duha ka mga pawn shop ang gitulis. Hayag nga dako, daghan pa kayog mga tao nga mangagi. Apan kursunada kayo ang mga tulisan nga nanulis sa duha ka mga pawn shop pasado alas 11 kaganihang buntag diha sa Barangay Ermita duol sa Freedom Park, Carbon Public Market, mga kabombo. Ang duha ka mga pawn shop mao ang Masis Jewelry Store o DGC, The Gold and Chain Jewelries diha sa may Calderon Street, Cebu City, nga gitulis sa dulan na napulo ka mga wala mailhing tulisan matud pag gibanabana nga moabot ngadto sa more or less mga 10 million ang kantidad sa mga alahas gadakuha sa mga tulisan gikan sa Macy's Jewelry. Bago pa gani ito, na misulti si Cebu City Acting Mayor Raymond Garcia, importante kaayo mga kabombo ang kinini aga police visibility aron malikayan ang mga krimen nga motumaw sa syudad sa Sugbo. Giya palitan pagbag-o nga mga sakyanan o mga armas aga kapulisan sa Cebu City Police Office, pero bisan pag naay police visibility makahigayon di ay gihapon ang mga tulisan tungod kay kung nagbantay ang mga pulis sa mga tulisan, ang mga tulisan nagbantay pod sa mga sakop sa kapulisan. Subay nini siya Cebu City Acting Mayor Raymond Garcia mohatag og reward money sa makatug-an kung si kinsa ang mga tulisan nga nanulis sa duha ka mga pawn shop. Kato makatudlo nga kinsa ni mga tulisan nga nanulis kaganihang buntag makadawat og reward money gikan sa Cebu City Government. Gihatagan usab niya tagal ultimatum ang Cebu City Police Office nga kinahanglan sod sa 48 ka oras, 48 hours, duha ka adlaw, masulbad na ang nahitabong pagpanulis o baka madakpan ang mga tulisan sa duha ka mga pawn shop, mga kabombo. Matod pas acting mayor nga nakasalalay dinhi ang pangan ni Police Colonel Antonieto Cañete o ang iyang pagka-acting CCPO Director o kinahanglan gyud nga ma-recover ang mga alahas o madakpan ang mga tulisan. Di lang kaya madakpan ang mga tulisan, importante ma-recover ang mga alahas, mga kabombo. Haya-haya sa mga tulisan, no? Naka-gold pod ang mga tulisan, bisan wala sila moapil sa Olympic. Duhagyod ka mga jewelry ang ilang na biktima. Minilyon yun ang nakuha mga kabombo. Unya ang manner of execution. Unsa may tan-aw ninyo mga kabombo sa mga tulisan? Nakakita ba mo sa kopya sa CCTV camera? Paspas kayo ang mga panghitabo. Nga murag kahibaw na ang mga tulisan asa dapita kuhaon, mura magagi-praktisa nila daan ang ilang execution. Paspas kayo within 10 seconds kapin, po kasegundos kapin, hurot nagkuha ang mga alahas, gisodas, mga bag, tanan, sibat, dayon mga kabombo. Dako kining hagit sa mga sakop sa kapulisan sa CCPO. Ang pag-ila o pagdakop sa mga tulisan, o unta dili full guy ang ilang madakpan, o ang tinuod jud nga mga tulisan maoy ilang masikop, dili pareha atong tulis sa Oro Sugbo nga pataka na lang og panakop kung sigin sa mastermind sa pagpanulis sa mga kabombo.